Kabalo mo kung unsay pinakagrabing bakak sa demonyo? Kung unsay ang pinakagrabing deception sa mga tao, kabalo mo unsa? Kanang gigamit niya ang Biblia para paglimbong og paghatag og kagubot sa mga tao. Kabalo man gyud ka nga ang yawa, San Juan Kapitulo 8 versikulo 44, mao ang amahan sa gitawag og bakak. So maningkamot gid siya paghimo sa mga butang aron lang ang tao gitawag og ilaron. Bisan pa ang tao ng Biblia, iyahan nang gamiton aron gitawag og paglingla sa mga magtotoo nga iya sa Dios. Kasi gani nga atong Ginoong Kristo, di ba? Kung ato ang basahon ng Saint Matthew chapter 4 verse 4, gigamit sa bang tawag kining demonyo ug kasulatan. So buot pasabot, normal sa magsilbi dagan sa ato ang gitawag og pagtuo nga ang demonyo mahimo og tawag ini paagi nga ilaron ta gamit ang mga butang nga iya sa Dios. Ug sa karon nga panahon, dili na pud bag-o. Sa tama man ang giingon anang tawag ini nga pastoy nga nagwali-wali or kanang ato ang gitagaan karon og reaksyon na ginagamit ang Biblia aron pagpanglingla, pagpangilad sa gitawag mga tao. So ano sa nagisugot paggamit? Di lang kay karong panahon na, kundi gikan pa sa unang mga panahon, pero karon na mas grabe. Ngano man, tungod kay gihimo ang tawag ini Biblia sa pagpanapi or more gibasihan nila sa gitawag og pagpanapi, pagpangwarta, aron daghang mga tao ang mailad, daghang mga tao ang tawag ini mailahang mapangwartahan. So ang pinakanaon ang nagkaron, nagigamit ang Biblia aron magsilbi pagpangilad, paghatag og tawag ining panagralis, batok relihiyon versus tawag ining relihiyon. Mo ning mga nanulpot ni atong 15th century hangtod karon. Kasi tinuod lang, kung naa may gubot kani adto before ang 15th century sa sulod sa iglesia gitukod sa tuang Ginoong Kristo, kanang maong gitawag gubot padadara ug masettle ra sa tawag ining sa o maabot nga panahon. Pero karon, more than 500 years na ang gubot ni gihimo sa gitawag og mga dili Katoliko, kay instead of musubmit sila sa iglesia gitukod sa Ginoo, instead of musubmit sila sa gitawag og pagtulunan nga gitukod sa Ginoo pinaagi niining mong Santa Iglesia, ang ilang gihimo is mikontra sila. Nya wala pa gyud sila makontento sa ilang pagkontra, ilaha pag yung tawag ini gihimo ang pagpangabig or tawag anang pagpangumbinsi sa gitawag mga tao nga gusto nilang ianib or gusto nilang tawag ining ipa apil silang tundok, mupotista o mukontra sa iglesia gitukod ni Kristo. So tama na. So buot pasabot, ang demonyo nga nagagamit karon sa mga butang nga iya sa Dios, dapat siya gigamit ng mga tao. Kaya mo ng mga tauhan na kini mga pastoy karon nga nanulpot lang nga mi kontra sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mo nang bantay-bantay ta ha, mga higala ug mga igsuon. And yun, sa wala pa nakapag-follow sa atong page, i-follow nyo itong mga page, RJ Roland Sandra the Second TV, Apoya Punto Argumento, and Kuya Apologist TV page. O pwede sa mag-send din na og Facebook stars. And also sa atong mga channels, hindi pa po nakapag-subscribe, i-subscribe po rin yung mga channels nato, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sandra the Second TV, Kuya Apologist TV, Barrio Kawayan Religious Forum. And yun, sa gustong mutabang sa atong program, pwede nyo i-message ang atong page para mahatag lamang information sa gitawag og inyong suporta ug tabang sa atong programa. And yun, kasantil lang nagkinahanglan kami sa inyong suporta ug programa, sa inyong suporta ug tagi ng gitawag og tabang. So daghan naging salamat ug Ave Maria, Viva Cristo Rey.